من عصيت الله يوما غافلا. So, inshallah, pilihan lagi yang kaya apa? Paano terus ang kaya tuman? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagariami, mga aryami, abuso mga bangsami sa giyang kaya ingin da Pilipinas, malagid so matatagong sa Pilipinas, abuso matatagong sa giyang kaya timbarang mga darpa sa giyang kaya dunia. Pada Amerikano inisampay so salam sa punin na misik wala so mapapadal mo na maana so kalilinta da gusto kapipia ginawa na paginbagin niya nakatanulang sa giyang kaya dunia na ayamada na sa Yawmul Qiyamah. Makasabab po na mayunad na kaya to kami tanuron sa giyang kaya bendingan tano imanto na mga sembagaya ko mabubuloy pakaisya o mga aritano sa giyang ko to masala sangkot to ayamanan yan na mubaha dari mga guro. Si ipang ko una da kan kapuni sa giyang kaya mabubuloy mga raya ganun na anak na aluin mga guro so mahalul ittifaq sa giyang ko kakira ko buwis record agugiyang kaya bitira sa kawa ay dapat pagayunan o kirak sa giyang ko to voice record agugiyang kaya bitira sa kawang makapantag sa giyang ko to masala ko mubahala na sumubahala na mapapakay si Eko agama. Magayusan so kira ko voice record aguso giyang kaya bitira sa kawa. Ikadua na suantap kumubahala naan makarayag suunton gumakarayag suribat. Namlagi siyan mabuso kira ko voice record agu giyang kaya bitira sa kawa. Ikatlong na tiyan na so kasopa ka kumiyatan tudun na ijma akatay na mapanad adi so kasopa ka kunas. Ayamanan yan na titud na dalil. Na malagi siyan mamuso kira sa giyang ko to voice record agu giyang kaya ayamanan yan na bitira sa kawa. Makasaba po mga doksami mga pagariami tumatanda nga matano sa pamamakinugan ni mantu mapiyauras na dudan tano ang kaya mabubuloy bendingan tano. Paganay mga guro mabubuloy pakaisya saya na piyakay latang ko to akir ko voice record inisarat yukon so kapakaw nuta ko mga taalok lagi duwata mga bai ko pamilya na inibilang yung kuno to sa syarat na anto na ay mabubuloy akisimba ka sa Dr. Abu Sagida. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Giyang ko to kaya turuan ko to akirak sisagyan ko to voice record. Apo pa kailatan niyan agyan ka iya mga pagarin niyo sa bitira sa kawang na lagi do bayran pitero aso kapakaw no tako mga taalok lagi do mga wata gusto mga bais iku pamilya na nabasyarat si isagyan ko to kapagad na si isang ko to gad amubahala taman sa biyati yan agyan ko to katero na natigyan giyuti korek agyan ko to katero ang ko to inaluitan sa kanabu atigyan syarat so kapakaw no ta si iku mga taalok. Yan kaya mga sukyaw setan no na listad na piyakatan na tanong. Aso kapakaw no ta si iku mga taalok na kanabuto syarat si isa yang kuto. Akita diin si iku mubahala
amay kakaad nagyang ko to mubahala si iku orian ukaad nagyang ko to mga syarat yan. Di benar iba tanu pitero asyarat. So kapakaw no tas iku mga taalok. Na ayam mata ana pitero tanu na so taw apenggelebek niyan sumubahala na ayaman akayfiya akini tadi yan si iku Quran nagyang ko to faqul ta'alaw nad'u abna'ana wa abna'akum. Mana pakadar pa niya, no? Nanaway, pitero Allah, teruang kakiran, hey Muhammad, taling umakano. Nana, pakataling umaan yuso, mga wata iyo. Pakataling umaan yuso, mga wata iyo. Pakataling umaan na may biso mga wata ami. Tawag na may mga wata ami, natawagan niyo mo biso mga wata iyo. Naguso mga tawag na miso mga bair kami, nagusto mga bair kano tawagan niyo mo. Maana pakadar pa niyo sila. Gina suki aluin yan sa Quran. Yito suki aluin yan sa Quran na kayfiya abunta la kuan. Sabab sa ayaan ta peruna na petento na kasi sagiyan ko to ami pupantag ka amataan aska na titu ka as sumasarig si isang koto akap limang kaon amata tagu kasi sagiyan ko to benar aya ka rin na napiyakaw no ka sa mga taalok ka. Apagpid na kasi sagiyan ko to bituan sa mubahala. Na begitu ba? Kasuinta no, aso mga talok ko kapakadar pa era nakanabuto syarat ayamataan na naipumbagar si isagiyang ko to kapakatitindig ka saan ko to katataguan ra ka. Pakandud na naging ka iya delegno suara si isagiyang kaya pagaritan no si Ustad Abu Daylan. Balasan walang uta bangsa niyo at ayo si Dr. Abu Sajida sa kiapa karya ganian. Sa di benar o ba bieloy abitira sa kawang asyarat so kapakanuta ko mga taalok so mga wat ago so mga ba isiko mo bahala balasan wala sa dapiti tamanan niya na madakalamapiya ikadwa guru na anto na iilay niyo sa voice record to ba so mo bahala na ayaon tuladar pa yan nas iko paganay alakadan ko kapakarega ko benar anto na mababuli kisimbaga si Abu Haytham. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أيوتو lapiat kiatiro nangoto kiraksi ko voice recordo nati na giyang kanan amang ataw na benar din adiran kerawan tiro adika pakai sukap mubahala tiga pakai sumubahala na lagi dubairan di pakapipia si isang kay ni abtad aya kabasairan na last choice kuno pa ma auto sagiyan ko tadi niya nung di katerwasa aya tigin akabasairan na last choice kuno pa ma ayo to ako naging dito so kaya terwatan noron sa aya kapagndudi si ko kapubahala na si ko orian o kapaka raya nga si ko hujja ay mana ni na muri apagindudan ka aging utwa kapmubahala ay mana ni naging utami pupantag ka na amay ka din terima sa benar o di na pupadu ka sa aging utwa tinigi na ribat ko orian o kaya pakaraya nga si ko hujja si ko dalil amapayag marayag na gito pan ka bagayin ra kawag maandudan ka aging ka iya isa okit agito so mubahala naginan na mismo si ko kaya pangaloyan yan si ko mga sarat mubahala Gimuta kaya tiruan yan na last ko no dataru ba tanong yan pag-isisuwa kaya inutan akong tiruan last option pamana di ba kayo di rin dataru ba hindi makaayon kaya pikiran yan no pamana bupya sa kwan na isaw tami tuturang takatiro yan mafumol ni aloy niya nagyang ko to isa ko mga sarat o kapmubahala agyong to an takuna ba'da iqamati al-hujjati 'ala al-mukhalifi wa idhari al-haqqi lahu bil adillati al-wadihah seko basa tanuro na maranaw na mabeloy so mubahala seko orian o kapakamuayana ko hujja seko mipupantag ka mimbibida ka sa tindig saging ko to adinyo pagayuna ay manan yan na pagusain kaon sa mga karina ang mga rarayag izharul haqqi lahu pakarayagan kaon sebenar bil adillatil wadihah sa penggulalan sa giyang kuta mga adillah
mga dalil o di na mga karina mga bararayag na si Koreano to nagungka buto mubahala gitu inalun niya alun yan mismo syarat kagi ino to ino samida abki tula daging kaya katero yan ka lagi duba di makasurang so dinian undi katero dinian kita nu di kera dan yan saging uta miyaw na video tan sa kaya tero tanurun sa last option no yang uta tahu akap pekaryagan yan siko benar ang uta makip mubahala saging uta tahu kagi niya karyagun askanian na pepadeket siko ribat na pemukeg pamana apiad nu keto ko ni sebenarnya pemukeg na nagitop nga pirain rakawagama may mubahala on sa lagi no to so kaya kinita di nuno kinigulalan nun nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kini sugunun wallah si ko urian o kaya pangaregan yang kiran nag gitop nga sugunun wallah may mubahala kiran aya katantuan yan na si ko last option. Kenapa lagi do mapipikiran ang pakir ko voice record kepakai si ko paganay BTR. Gitu. May alin yang panagyong uto katero Ibn Hajar al-Asqalani si ko kitabiya na Fathul Bari sharh Sahih al-Bukhari ko volume ay kawalo page ay kasiyaw pulagwelo. Aw giyan ko to tigina wa fiha mashru'iyatu mubahalatil mukhalif idha asarra ba'da dhuhuril hujjah. Ay manan yan na giyan kana natigo Ibn Hajar atutul gitu so tutulan sa mga Kristiyana sa miyong orasulo na makatuturo sa Jesus papakain wagama so keep mo bahalaan ko mimbibida ka sa ilayan sa giyang uta masala o di natin amana na uta susurang niya subenar idha asarra isusumpat no Ibn Hajar ang utwa idza asarra ay mana niyan na amay kas kaniyan na pedeket sa giyang kutua ribat atindig ba'da dhuhuril hujjah say ko urian o kapakareagun o karina ana sana kambute man na paandun tanu sa atong manok balasan walang utwa bangsatan no agarini si Magister Abu Haytham sa kaya tantuan yan saging koto miyan discuss ang kaya bitira sa kawang manunumpang saging kaya masala saging kaya kapmubala. Ikatlo mga guru apay saya na ayakaba sa o kirak saging koto voice record amin isampay rakatano may pantag kumaana o kapmubahala na tigin man na iya kanaba ayakaba yaro na kamurkaan wala so padaka sa lagid o diiron di kateroa o di nakapmanay o mga ahlul bid'ah pitero yan na mga ahlul bid'ah so lagi dia tinag yung di kapmanay yung mga ahlul bid'ah asito manunumpang saging bitira sa kawang Aya pitero yan ustad na inip maanaw no pipikir niyan oway pipikir niyan kapmurkay sa aya maanaw lalag sa tigin na ayaman na ulalag na lagi dubayran mapagkap-kap so kukumano Allah subhanahu wa ta'ala kaayay ni manay ranon na kapmurkai kasintai na miya kawatawatan ko hadapu agamatano ko kinisugunian sang kai kapmubala na pamamakin nagantano ang kai bangsa niya wata iwa si Magister Abu Asif. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته balasan wala sa mapiagi yung kutua kirk sa yung kutua record sabab ko kepakaya kasabapan saya mana niyan nakapakamangwaw utitu benar nagukigel oribat madidi nagyong kuto kaya tiruan yan sa miyakawat-tawatang ko hadap sukap manay taron na miyakawat-tawatang ko hadap Islam nana miyatang sa ginawa ko benar imala igradu
agiang kaya kirik sagiang kaya record na daniyan panmapakatindu ay so petir o na maana agiang ko to hadap gini paganay amyanok miya eneng katanu si sagiang ko to ketir malay gradu ugaid na daniyan panmada panmirampay sabanya mapakambida so maana agiang ko to hadap petir o na hadap sukun sukiap mana itanurun sa kasinta yudina kapmurkay na miyak kawatawatanun aguya ko na ayaw ko na maana giyong kutwa kiap mana iron na mi maanaw na mahalul bida dito ko ni mana niya giyong kutwa kik sa giyong kaaya abuse record na ayakat tawiya kanuna guaya kaya beti akan si sagyong kutwa kaya pakatiru yan na baya aginawa sakna uba pure ilmu agyong kutwa biu kan yan Mana kenapa ilmi? kenapa baya aginawa yan ang kaino to na dendu di si iku mga maraji pagendudan si iku mga hululuwa si iku luwa si bendurai amyata iku 321 na mialu niyan si iku kitabia na jamharatul luwa isa ini ku mga mu'tamad pagendudan si iku luwa na tigiyan agyong kutwa bahala al-udina al-bahl na bimana al-la'an ay maano to na la'an kapmur kayo na kasinta yuqal tiro nakatin abahalahu Allah ay la'anahu Allah ay maana niyan na pimur ka ano Allah tigim na tabahal al-qawm ay ako na maano to na idha tala'ano igira ambisisinta isiran igira imumur ka isiran so sama no to nagyong kuto akirik sa gyong kutabu si record na miyak karereg adendu si ikwaya maanan yan piya karibet yan so kaya maana kaya inaluitan wa maanan yan na dendu si ikwaya maanan yan na mamaraji lugo so maanan na di ko katawan ubaya maanan yan nagyong kuto akirik ko na di niyan pagkatawan so pagundudan yan na maanan yan na marjuwe na imposible ito ba niyan di katawe Mialu itanu si sagiong kuto abusa kiyong uta ay manan niya kaya pagusi itanu sang uto maana mubahala na ini maana ay manan yan na mga ulama si isalugan almulaana kapmur kay di nakasintay wida tigiran na mialu itanu panagiyong uto tigiran nagiyong uto mulaana agu mubahala na ayang bida niyan nagiyong uto mulaana na kepaka ya isinta akasuta wadi makadidarpa uway na sumubahala na di kepaka yubang sintaan so padaka di makadidarpa. So kailangan na makadidarpa kami aluitan to aya definisyon nagyong goto di na tarif nagyong goto mubahala nagyong goto petimu amana pagimbita nagyong goto makambubala pagimbita sila na makatimu sila na discuss sila na oriano to nasi ko kapakapasadiran na pemanganiran sa masugat amur kaswayamanan yan na di mamukug mi pedekat siya ko kabukugan nagu kapanalimbut na pemangani mamusa tabang so tao ayamanan yan na matatago kubnar siya ini Al-Ghazali na mialwin yan si Imam Al-Ghazali na mialwin yan si kitab Al-Mustasfa at tigyan na la turadu fil haddil haqiqi illa az-zatiyat si ko kabtad sa tarif udina definisyon na dipagaluin si ko tarif a pure udina definisyon na pure inu da pagaluin nun inun tabu agyong kutu mga bulawasan yan Yun ang ustad submatulan sa al-haddul haqiqi. Al-haddul haqiqi di haqiqatu shay di na mahiyatu shay. Saya mana niyan nagyong kutuwa kapag liyan kasi sa giyong kutuwa definisyon kan definisyon na ka terip ang kasi sa giyong kutuwa say na pakaliurun so hadap aguso syarat. So lang ano mga lawazim magiyong kutuwa shay ta'rif. Una la pakaliurun. Gitu kaya tiru atanu sa giyong kutuwa paganay agiyong kaya mana na kirik sa giyong kana record na dan yang penmapakan bida so petiru na kap mana udi na katarif aguso ya mana niyan na katahdid tunay hadap si sa giyong kutuwa shay. Oy kada ay mana dan yang penmapakan bida so hadap aguso tarif. Mana to na bida so hadap aguso tito tarif ko. Oy. Agiyong kutuwa hadap na piangan witan umambu sa giyong kutuwa ay mana niyan na miyaw na kaya discuss tano na piangan wi tano suheda pudi na antap si sagyang kaya kamu bahala telo na ayele na kanuna gyung kutuwa kirik si sagyang kutuwa buis record na gyung kutuwa mas adinyan di ikatiru na sukabaseran sa usul
غير مكلف Yung kutwa din yan di katiru, rasa din yan di katiru na di ka papaliugatan. Antunan ni karinaw na ayamin ito na diyan na mimbiluis kanya na mama amutanakid, rajul mutanakid. Mama adi makasuran suranga supetiru niya. Dinyan kay imanan o dinyan di madu. Dinyan kay imanan. So pemakai nagsagi yung kutwa, buwis record yan, na kepakaya pamakai ganyo ipun ko 6 minutes na tama sa giyong kutwa 22 minutes na miyakat talon yan maalwi agiyong kutwa maana agiyong kutwa ay mana na mubahala sa maana niyan na mulaan na kasinta kapmur ka miyakat talon yan maalwi ay pinakamaregon na inalwi niyan sukat tiru ay mana na Ibn Mas'ud at tigyan na man sya'a bahaltuhu ay la'antuhu sa tao akabe yan na magip mubahal ako ron ay maano to giyuta ay nabi maana udina yani la'antuhu magip mur kaya ko ron magisinte ako ron migisinte ako ron so ay maana niyan nagyong kutwa tigtano gitu itiya ka na miya tanto ay maana niyan nagyong kutwa kirkun nagyong kepakaya gyong kutwa sa dinyan ikatiru na gair mukallaf kaniyan sabab so pitiru yan si sagyong kutwa paganay nabital yan bu si sagyong kutwa ay maana niyan na uryano dinyan di katiru sa di ko katawan no may inang kaayan sabab sa ngutwa isa ang ngutwa kaya paka okay taon na ngutwa tik dinyan kaimanan so dinyan di tiro so sa ginabu yamanan yan na ismbugtan si sagyong kutwa kaya pakabatalan niyan si sagyong kutwa kaya maana itanon sa mana mulaan na din na Ayos taga khulasan yan na naso mubahada naso makna niyan si iku syara na didin pakaliw si iku makna niyan kuluga. Way. Kagi gitu tigu mga bahis. Kay sant kili so mana niyan na amana kapas ang agyong to bahis. Ketu niyan agyong to maad agyong to alaka si iku makna aluwa aw sumana syara. Na mapakagmo niyan. Wah, si iku diun di mana si istilah di na si iku syara. Kepentok yan. Kepentok yan. Dululan yan. Balasan Allah. Balasan wala ngutwa watayo bangsa niya si Magister Abu Asif sa kiatantuan yan sa katantuan o titu mapmamaana o mubahala na miya nagtan watantuwa matanos nagu mapya kaya pa managatan ko ununang o suara niyan makasaba pro na unang panodang nakanduli sa giyang kaya tundugo na pakaisa na giyang kaya bitira sa kawang na awad na kinang kayo ko mga osaya nami laboron sa kanang mga pagaryam mga ulama na sampay niyo kami pag message niyo sa giyang kaya bitira sa kawang ka insyaallah ari mga guru na terima tano sa karibatan agu ipupenalamat kami pan ko mga pagaryam mga ulama kinang kairan aw pa makatitwa adna ayamanan niya na karibatan tano mapakain na kairar katana pupenalamat tano pa sa baribu-ribu pananamat doktor. Na waya kay ribat kami na makanggulalan sa public na mamang ni kami sarilang gulalan sa public. Ari mga guro nabalasangan wala sa madala mapya. Ay tunog sa apakaisa na tigang ko to kirko voice record tigman o sa bagi agianan na si ibunan ko mga kafir miyatarantan to pamana why miyatanto so kababaliran a kafir na kadupanganan akatero sabab sa sosyarian ay apakaasalian na so kapakararang komyan naginan din ikaba sa alujna ifta a Saudi Arabia nanto na ipamikiran na kasi Magister Abu Haytham Yang ko to tiyon tol ka ustad na gitu din so lapiat o ketero niyan bumida niyan nagi mo tadi di ketero na din yan di pilali sa kadupangan na nakatiro. Yung to pare ustad bu kadupangan na. Na initial tarup sa to mga gino itaro mga magin din no. Na marata imana. Nabe pamanak nabe mana niya nabe mapa. Di ke pa kayo ba dimbes ako lagi dia mana niya na da ayo. Udi na pagana. Paman lagi ayo tigiran na ako naman ang uto kadupangan na tigiran sa Tagalog kalokohan no. Wah kalalong. Pamosir taon na kalalalungan na nakatiro. Di nakadarwa ka. Isap na uto ami aliram na isa ko na tawa na puser uto sa uto di milbag sa marata. Wah nana yutong tatik kagi katiro yan.
inaloy niyan piturutan kon. So mubahala na sibu ko miatang kad kafir na rumbu ke pakai. Na pipirmana kan mamagin yung uta video tano ko kaya pa maguseta no say kung mubahala. Na daw ron din man gagiyang kaya katiro yan. Na mana niyan na ini ang kobian kita no kada tano matiro iba so kap mubahala na basibu si kumya tanto kafir. Ay taman miyailak nun amia tirutano. Na tigtano si ko si ka makip mubahala si ko tao matatangkad ka si iskanian ko ribet. Pama naman lagi do muslim anta ka kafir diterima sa benar si ko oriano ka para gangon ko mga adilla na pupad ketadin sa giyang uto ribet lagi do pa mo muslim ata kafir nana pipa kayar kawaga makakatawagan mo na mubahala amay ka adin mapipikir ro ka mapian ibaratan nagito bi o kita pakarega gyung uto akwan benar nagito mi terutan ugay naman panginan nasusabad si ko mga ulama na tigiran so tigiran man ay sukap mubahala na si ibu ko metang udiba mulhid na kafir. Mana katatagun si ko ilhad o dina kufr. Kaya tira na karina na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inikutian sukap mubahala na ayabu inantapan yan nung naging ka na tigtano ama kafir. Isa na nusto daray. Isa na narayak nabetan man naray. Miya kapag yung tano sa kapakay it mubahala nga so Muslim apo padukat si ko ribat. Ko oriano ka pareagang ko mga karina. Kana nauna sa mga sahaba lagi do Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas na ini pangurawiran sukap mubahala sing mamasail si ko manunumpang si ko kapagama mga kukuman na gitu ini dili lagi yang utami tiron na ay ini manairan sa gyang utwa kini pangurawon o mga sahaba si ko kap mubahala nagina natigiran manaya kay terwairan san na iptuntuiran si ko diran teron agu yaqinan fi ma indahum min al-ilm amanan yan na guna na o sa tetana so katawiran rinak tetana so katawiran sa giyang kuta diran teron lagi di berat giyang kuta ketero Abdullah bin Mas'ud sa giyang kuta sababun nuzulo Augyang uto din, augyang uto masalah si ko aul, unta paulo masalah, si masalah ini si sakwan, faraid, mirath, nana uto sa, yung uto giran tiroon na tetana sa ginawiran agito na pure, benar. Ari para dusiran sa api antad na tawi, tilukiran sa mubahala, udi na terima ko, kaya tawagiran sa mubahala na, maip mubahala sila nun. Nagito pepekir niran akna tiran ubanan miyakang guna na usa ba apya anta ataw na itmubahala nga sa ayabu tigaging uta sabay si kumang ulama itmubahala nga naging uta matatangkad nudunon so ilhad udina nudunon so kufr okay naman panginan na kana bagiti piti naganda no kay niyang ko biyen rektano to ayar rektano naging uto ay na simun pa na pegiram no to na bupiaso pagilatiam na suma masail sa akida na may ito ko nakapipigiratan nun. Okay, ayun ka rot na nubunan, inshallah. Inudo ka tumano. Balasan wad lang ito si Abu Haytham sa kaya pakaregan yan sa giyang ko ito mabubuloy apakaisa imanan yan na inisimbag sa giyang ko takir ko voice record. Mga guru, ad na miyalo niya na miyakatitian ko Ibn Abbas. Mana naging ko tamya katitian ko Ibn Abbas sa miyalo ni na duwati man na miya panutulian na baanan kepakai asumubahadan na paganay alakadan ko discuss baki dalil ang utam miyalo yo Ibn Abbas duwati man na miyalo ni na athar na buto ke kwa dalil saya man na sumubahadan na paganay alakadan si ko discuss na pamamagian dengan tanong si Dr. Abu Sajida. Bismillahirrahmanirrahim.
So kapakababaw sembagari Ustad Abu Daylam yung. Nagyang ko to ang mga athar. Apa do nagyang ko to inaloy niyan? Adua timan amya katitayan ko Ibn Abbas. Paganero na tigyan man na iyaman siya abahaltuhu annahu laysa lil amati dhihar. Gitu paganayo. Inaloy niyan. Kado nagyang ko to kaya aloy Ibn Abbas at tigyan man na iyaman siya abahaltuhu annal masaila la ta'ul. Siyo to ko masala kuan manunumpang si kumirat. Pagampagan na masala miadin si ko mas'alatul aul. Siyo to miadin si ko masa Umar radhiyallahu anhu. Khalifa ay kadua. Upang makaayap pakailat niyan kagya saktano na ayap tuntano atin degtano na sumubahala na sakanyan na siipkatago si isagyang kutwa mulimpusan o kita pagu kita no dai ko kapten tuan yan si sagyang kutwa titindigan yan abnar. Na upang makaayatin to niyan na surangan tanon niyan sa ayatin digyan na si ko pagampagan niya lakaden na pagkapakayron pagaden nagi indililian nagi yang kainaluy tano na sukele tano si sagyang kay hadith si sagyang kay athar amya panutul Ibn Abbas amya turu Ibn Abbas na dedin abo na mata tagu adalil apakah suporta si sagyang kutwa tindigyan upama kasasabutan niya nagyang kutwa sabab kaya kaad nagyang kutwa mas'ala yung kutwa mas'alatul aul na miad no to si ko masa Umar radhiyallahu an na ini pananalo niyan si ko mga sahaba kuwa kiran sa musawir taman sa miyatay sa Umar miyasambi sa Uthman na suali na Ibn Abbas na mipayag si sagyang kuto tindigyan pangismiyan si sagyang kuto akiad ng utwa khilaf si ko masaw si ko Umar radhiyallahu anhu sabab sa kanin gitu din yan kaaluya na aya pakatanantan waris Abu Daylami na dedin aban yan dalil sa katintuan yan nun asumubahala na pagkapakay apaganela kadan udais iko kipenulunan si sagyang kutwa tindigyan. Are sa tido. Sana miya kapira ko pamakinig ng utwa ko, miya kapira ko maripit. Na ipunja po na deniyan taman sa kya po siya na deniyan matanto uba kapakay sukap mo bahala sa banguberiya po na. Da na banyan kuan. Da banyan actually na aya katimbilyan na da banyan dalil. Upaman nagingan na miyalo Ibn Abbas sa athar nakanabanan makatuturo sa kapakay so tapmubahala si ko pag abadan di niya makatuturo sa basububahala na pagan na pukitan o dai na napiano dang nagyang ade lagnusoran si saging kay pagaritan o si Ustad Abu Daylam. Balasan wala ngutwa bangsatan wa si Dr. Abu Sajida sa kaya pakaregan niyan sagyang ko to sembag sagyang ko to kira ko voice record. Pada pakay sa mga guru na tigyan man sembagaya ko mga tao sumubahala na si ibu ko mga alabitira si ikwagama na inaliw niya ng kotwa athar ang yakatitiyan si iko Ikrima na pamamakin ng tanong si Abu Haytham ko kapakaregan niya sagyang kaya ayamanan niya na sembag sagyang kaya masala. Bismillahirrahmanirrahim. Sagyang koto aketironian ro simbagyan ang koto aketirotan ron sa sumubahala na si ko mga labitira ko agama o di na mga importante abitira si ko agama na si ibu mismo sagyang koto di niyan dikatiro na dita kata nuriyaw tiyan akal na miya simbagyan na ginawa niyan sa riba tagyang koto kapipikiran yan nun sa kaya pakaribatan yan kita no kaya kaya bisa tanuro siyo to ko kaya pangaloyan yan ko mga sarat amya aloy yan ang kutuwa isa ko mga sarat umubahala antakuna fi amrin ham min umurid mabaloy aya kapananawag ka sa mubahala o di na aya tuwag na ka amubahala nagyang kutuwa tao ading kami din kami mi pruruyod sa giyang kotwa sabut sang kotwa bitera niyo o di na bitera din niyo pagayunan bitera importante koto apa de ko mga bitera ko agama may tutumpo ko pa masay ko agama na isanan asarat wa yurja fi iqamatiha husulu maslaha lil islami wal muslimin ini sumpat pen sa giyang kotwa asarat Arab na to. Aarapan sang koto aki penggulalan kumubahala ang koto akamapian akeden
ku kapagama na gusi ko mga Muslim. Ayo ta kamo pero na uta kapta kagmo. Kapag mango korek, benar. Nagyung utwa ribet na miya pasada uta jadi kapagal lebo sa ribet. Oy. Nana Pamanan mi taplak sa makaisi sa Ano may mga taplak? bitera. oy. Nana miuna niyan matiro ang uta inrat tenu ni sang uta pitirutan wa sukap mo bahala na siya kung mga labitira ko agama. Miyaturo yan pananguta, miyaloy ni nang uta katuro Siddiq Hasan Khan. Siya ko kitabina Husnul Uswa. Wal mubahalatu jaizatun ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi amrin muhimmin syar'an. Katuro ni Siddiq Hasan Khan. Malay niya ulama si India. Sumubahala, so tingin man ay sukap mubahala na pepakain ko orian o Nabi sallallahu alaihi wasallam si eko nganin udina si eko bitira importante ko ilenon agama. Ay manan yan na kenapa su ilen kaon? Kaso ilenon agama. Ay manan yan na masasembag grupan. Saging kaya kay alwenian si saging kaya katuro Siddiq Hasan Khan. Si ko kipaginuntulan tanoron na aya sabab akiam besaan yan saya. Saging kay tigin sembag penaya ko mga tao aso kung sumubahala na si ko mga ala bitira si ko agama. Na ini ang kubin kita no pitirutan kon odina ilat o katerutano aso mga asma'i was sifat ko dirundi kan bitira na mga ito bitira si ko agama. Why? So akida. Na ang kubin kita no to sa dead no to makapon si mga mudultan no betan no to mietero. Mana ang buti na uta video to. Why? Kapag ay munte ni pero man ang uta video miya biu ko anami. Upagile nas kanian mindi di matag si ko mga pede amas alam ito tumpok ko agama. Lagi dag yung uta mas ala si ko bitira si ko sababun nuzul au yang goto dhiharul ama au yang goto mas'alatul laul seko mirato sa din yan ditero na mataguto tigin man ay sababun nuzul mataguto aul Yung ka matag na pamalaman. ada taro kana para miminis niyan na naging kay mga bitira ando lagi dai basta may tutumpok seko kapagama lalambu na kisabut seko kapagama udi na mga kukumang ko agama na maala na nabitira. Udi na importante na nabitira. Mana na nabita sababun nuzul na malaw ta bitira. Oy. Aso mismo so ibn Taymiyyah na mayaturo siya kung majmu'ul fatawa tigina ma'rifatu sababin nuzuli yu'inu ala fahmi al-aya. Ay mana niyan na so tigin so katukawin ka kasabutan ka si kaya sababan sa kaya turun ang kutwa katiru Allah na pagkauguputo sa kasabuti si ko aya. Yung kutwa katiru Allah si sa Quran. Na sumirat. Diya ka na abitira si ko aul. Kumirat. Na niyang gulaulanan si kumasaw Khalifa Amirul Mukminin Umar bin Al-Khattab. Nato ni pinggulaulan yan. Tinimo yan sa mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napiamang niniyan sumusawiriran. O di napiamang kinigiran so ilaniran sa giyang kaya masala. Na upama ko ba ni mau kapabitiran. Na yun sirang tutimwa. Kapakaya magaganiya na sa kanya may magistihid na nabatunan niya sa hukuman. O di na tero niya na di kapakaya. O di nagkapakaya na initin mo yung mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inuwap tiruwa mataga ola. Dia hindi mataga sa mga bitira sa agama. Sa kanya ni hindi matag. Sa kanya hindi matag. Kasi na kana bapiru batano pindi matag sa bitira sa akida. Mga pantag sa mga asma'i was sifat. Balasan Allah tumanor na mindudura. Balasan wala si Magister Abu Haytham sagyang kutwa kaya pakaraya ganyan saya kapupunto sa nun na so bitira si ko akida agugian ko ta bitira sa yung tamiras agugian ko to asbabun nuzul mga ayat na mga alana na bitira si ko agama mga sabab pero na anudan tanong ay tumundong na paisa ari mga guro aya kabasan ni natin na tatang kedengko agiyang kae salafya na ayabu 100% akore kakapit o ahlus sunnati wal jamaah. So makaliliron na langon dunanan ribat sa di ko sakano pangarar na mo bahala o bapipikira ko akapakay askano'y benar. Mataan ko kapuro wallah kasasati manaki so Peter o Rasul sallallahu alaihi wasallam apakaligtas ko naraka jahannam agiyutu at tigiyan so ahlus sunnati wal jamaah. Diga penggirawi Salafiyun, Maturidiyah,
odi na Asy'ariyah. Na kata si Dr. Abu Sajida na pamangkin dengan tanu so sembagian saging kaya pakai. Bismillahirrahmanirrahim. Dia kan Ustad Abu Dailam ya mi aluin ka pakai siya. Aktualin na kanabay ni masalah manunumpang si kumubahala ari ustado. Ayak ya sulditan no si na sabab sa pupakailatan niyan sekitano na lagi duban niyan pupentu agi ang kutwa katataguan rakitano. Ada batano bitero ibatano mga sa kami na mga Salafiyah, udinas kami na mga Asy'ariyah, udinas kami na mga Maturidiyah. Aya dia militero si sagiang kutwa video na sumasalatul mubahala. Kanaba may bitira na manunumpang. Ay gusumya maratiya. Kanaba aya video si sagiang kutwa biu ko antano video na manunumpang si ikuptero na Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, malutan ni batunan sama mababasumbag ka apias kanian si ko saidian nun na dinian ayat na siyo pakyan na siyo isa ko mga imam si ko madhabul Hanabila dapat si ijma si sagiang kaya kaptahdidi ko antawa ya Ahlus Sunnah wal Jamaah daabawon ijma maana makikilapon sa mga ulama okay nas kanian na pinto yan na subuso katataguan nun Peter yan na 100%. Anagu pitero yan na 100%. Nah, aya simbag tano saya na kuan tano sukatero Imam As-Safarayini. Isa ko mga fuqaha udina usuli muhaddith si kumadhabul Hanabila. Aya tano ismag si sagiang kutwa katero yan. Kenapa tano ay katero? Katero isa apa di ko mga imam kumadhabul Hanabila na aya tano ron imbagay sa anyan baka lukalu na makatatikirun. Ari ustado. Antoni katiru Imam As-Safarini. Tigina Ahlus Sunnah wal Jamaah 3 firaqin. Suwatigin su Ahlus Sunnah wal Jamaah so mga tao apugunot si iku sunnah. Mga minitalingo mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agus kasasati manan ko mga as-salafus salih na telutiman telulumpok. Maana matatelo so manhaj ipsibut si isagi ang kuto Quran na gusto sunnah. Paganeron na so mga athariya dito so ahlul hadith ay kalalamitan ron na rin Ustad Abu Dailami nasiran so mga salafiyya ad naman hajiran ipumbeton kedegeniran ko kapumbeton sa mga hukuman si Quran na gusto ko hadith na nasumunuton na ipumbetukiran na diyong kutwa salafiyya Ahlus Sunnah ay kadua na sa mga Asy'ariyah katuruto giyang kutwa imam as ayat na imamiran na su Abul Hasan Al-Asy'ari giyang kutwa paganay Imamiran na su Ahmad Uway giyang kutwa paganay na ayat imamiran na su Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu ayat na kadua na su mga Asy'ariyah ay imamiran na su Abul Hasan Al-Asy'ari madhhabai ay sibut siko Quran na gusto sunnah as pugunot si sagiang kayaman madhabu di na manhaj na ayat kibturun na mga Asy'ariyah ay katlo atigyan na Al-Maturidiyah ay mamiran na su Abul Mansur Al-Maturidi rahimahullah madhab mambuhi adna manhajiran kedegeniran sagiang utakap pembetuniran sa mga hukuman melagi do hukuman mananumpang si ko aqidah udi na mananumpang si ko fiqhi matatago si sagiang kutwa Quran na gusto sunnah na sa pupugunot kiran si ko aqidah si ko Abul Mansur Al-Maturidi na sa pupugunot kiran na ay pembeturun na tunay ini Maturidi yang kana natelo na madhahiban si ko manunumpang si ko aqidah madhabul athariyah udi na madhabul asy'ariyah madhabul maturidiyah nana Adum na pero adum na mga ulama muasir ami ano ira na no anay no kasu di bahas napkato niya budan Uway giya pen ipya karajihiran si ko kaptahdidi ko manhum Ahlus Sunnah wal Jamaah na ay rajih qatru o jamhur na giyang kaya telutiman kadi makaina na ko kada telo mga muslim maka uway isaw to nana pagaw maso petero atigina sasatiman 100% na subuso isakiran nana ako pamahustan ko ay petero na ka na ay po muslim ho ay po mu'min na salafiyah nasuwala na petero yan na ay kapatay niyo pemang niya na kan wa illa wa antum muslimun mo antum muslimun uway nana giyang kutwa ra'yin yan na ra'yun marjuh sa aya rajih nagyang kutwa inaluitano sa makapentag suraya rajih agus marjuh na aya wajib pagunutan utaw na surai
arajih akar upegileni wallahu subhanahu wa ta'ala ya kan dudak nagi yang kaya dalag no suara si sagi yang kaya to manur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wallah si Dr. Abu Sajida sa kaya pakarayagan yung sagyang utwa pero na ahlu sunnati wal jamaah sa kena obon niya kapuon katero kaayad na terjuma yan naging kota isa ko mga ulama puguno ko Imam Ahmad bin Hanbal. Wai kesulitan ustad situ na giyang utay na daytan na madhab puto si ko akidaw. Wa. Pamangan batano minisado sa tirutan na madhab si ko piti ilantan wallah. Wa. Nabadasan nun wala sa madaklang mapya. Nudan tanong kaya tumudugo na pa kayo sa mga guru. May pantag manaya ko ki aloy atano sa sumyamarati na magaryari. Sa kanaba ayabu ami aloy magaryari nasubo sa mga salafiya o di na sa mga asyaira o di na sa mga maturidiya. Lagi sulapya to katero yan. Katero aya ada mga sabutian ko agama. Yeso voice record. O pamakaaya petero saya na daap yang adian yan na dia kena tiga ni kemamasa. Na kagi SM ya kapun sang ngari o mga tao ang mga lay gradu na ayam ito turo yan. Nagyang koto ayam na ulalag na mabubuta siran naki kogiran panaroon sagi siran daging sa mga bitiara ad iran sa sabutan. Kenapa makapupuon sa puso iran kanap suhawa ad irun di mga ngawid. Ando man ay tiga ni kapter wa awalla sa oras otoa inna masalafiyu na ikhwa asi isa oras oto na da mga sekta. Na pamamagin ng tanong ang kaya tayo bangsa niwa si Magister Abu Asif. Bismillahirrahmanirrahim. Upamare Abu Dilami kaya kian naganakan sa giyang kanan nakatiro. Nata sala kawe takasus. Oh, sala kawe course. Kaya course ni berat na logo. Udi na engineer. Sala ko sa ni berat. Na kuan. Dia kani pamamantag. Na uditan ni pamamantag. Sabab kuayamanan yan na ibilang tanong sa yamanan yan na dini ang katawan naging kuayamanan yan na Peter. Way nakagiyem yan nagtano naguyem ni rampay nagtano na ayat kasusyan na tafsir na miyatang sa ginawa ko sugin yan tiroon na dini ang buspagilayang kuayamanan yan na mga tafsir ka ayamanan yan na disirag akal. Dinano ustad betul sa ayat pupelang awidun na bay aginawa. Uy. Napsuhaw. Pamaw ka naging uto tigi na awiden siya na bay aginawa na rono na pepeto. Saka niya ni titua emanan niya na adi niya di katiru na bay aginawa. Kadupang ano. Sa sabab ko emanan na adi niya di tiruon na mismo Quran niya biti tano na emanan niya na so kaya sabutan niya no na emanan niya na piantak yang bud. Kadun. Di niya kun. Peter tanu sa giyong kuto kaya pagusitan. Ay ni bagaytan wa taw siya. Ayam ya marati na wallah na innamal mu'minuna ikhwa. Aya magaryari gingiginawa ina so may marati. Na ini nakalatan uto dina iniktibas tanuto si tanu kinwa ko tafsir Sa'di. Oh, si Abdurrahman As-Sa'di sini ko mga pipi mga tafsir. Oh, ama ni pusir tanu ko mga pagaritan ng mga murid. Ama na isad ni ko mga pipi mga tafsir. Apitero yan. Atingin na yung utwa katiro wallah innamal mu'minun atingin hadha iqdun. Ginani mabubului gakot udina gini mabubului ini bekas. Oh. Gini mabubului bekas akadahu Allah bainal mu'minin. Ini bekas wallah kun dulun-dulunan ya marataya. Yung utwa ikhwah na yamanan yan na yung utwa iman na giti bekas yung utwa yamanan yan na di kapupagariya umyamaratiya annahu idha ujida min ay shakhsin kan fi mashriq al-ardi wa maghribiha oh bapia amay na andin mata na tingin na andin di katunaw si ko bapia antaw nung na tao si sagi bapia ando mga pupo sebangan alungan ang taon nung kasilipan na alungan atigin yung utwa akanul iman oh na akhun fa innahu akhun lil mu'minin na mataan apagariw niya marataya bastaki Saad ini terus. Uy, bastaki inalwin ini tafsir yan sa uto ayat na bastaki supagaringan na maadun nagyawan na numero ko na iman adini yang betalan ay manan yan adini yang
pagi siwisun so katiru wallah. Inggulo sa share. Dinggulo la sa kapan ako to. Oh. Na mana niyan na pagaringkaskannya. Agaringkaskannya. Sumi maratian na yu wallah sipatnya. Naknabe ya inalu yu wallah sipatu mi maratian na mga salafi udina mga sair udina mga maturidi. Na begini nalunya. Kaya lu yun wallah narangkum. Oh. Ibaratnya lagi wata tigwalla innamal mu'minuna ikhwah. Dia tigina oh lagi wata al mu'minuna la sa usul na betul sa lafdah am. Ay mana niyan narangkum taman sadap na mato na dalil. Saya mana niyan na mapakampeten lagi yung kuto ay mana niya maana udi na ke taksis yan na ay mana niya ay ni pulalan. Nayabak ada umumihi. Naskan yan na tindu niyan. Ano niyan buhay mana niyan na tindu. Ay tindu yan nang kuto. So panarima yan. Panarima yan. So ay mana niyan distihad yan. Ay gitu tindu yan. Tindu niyan bu. Na da mi alu niyan na dalil sa Quran. Antaw nu ka dalil sa hadis. Abagi bagi tu yang mana na minta tenduro. Soalan na inalunya natigina innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu. Yesu mu'min naguso kipipantag niyan si wallahu. Kagiyawan. Tigina ayam apa perhatian ayat sutawa igira ayam mana niyan ayam bumi maratian na sumanga taw igira mialu ikiran suwalla na lumendega posiran tama sagi nguto kapusannya nau. Pagi utapi yang alu Allah menyebut ikiran suyaman ayat na zadatuhum imana sirana ayam mana na titawakal sirang ku Allah sirana diran di pamain digensu sambayang nagusiran ayam mana disian ninggus tu oh kalau ngani ni reskiran wallah ulaika humul mu'minuna haqqan. Yung utapi yang alu Allah mga sifat umya maratea na mana niyan na sadin sakatu na nakaro na pagaring ka kasi patutu ay mana niyan na miya maratea agi mo to lagi dito nana yung ko to kiruk si sagi mo to gusto record na tigi na ano man tini kaptur wala sa mo to mga inna masalafiyun igi mo to ras na sekta oh naging kau tua ging kaya ditiru na upama ko nguta tikten upama kaya gitu ayam ditiru na sabutian na ditanu pumesa wid na agi ini pamesa tanu kagi ayak kiap una niyan na mitiru na tetaru niyan amal igran ngayon to inu tanu pumesa na isi nu bene na piyaka de yan so ilmu wallah mutlak aya pa kaisi inu bedi katayo wallah anakid na mga sekta sang ayat kurya masa. Oh, yung kutu kini turun si sagi yung kutu ayat. Bidikatawi wala adna kud na sekta sagi yung kayap kuriya masa na yun ditiru asalafiyun. Udi na yun ditiru mga saida, udi na yun ditiru mga maturidi. Oh, ino niyan ro pentu apa mah? Oh, gitu ya mana niyan na? Kaya wala na ay lubuyan nakataon ay mana niyan na? Katawan niyan sumepos, nakataon niyan suka papantagan, nakataon niyan super kataling mo. Ayat itu hukuman. Hindi iti saging ka iya kapapo pantag nagiyan ka na mu'minun oh why nagi gitu ikatiru on walla kagi gitu inde gitu titu dumade ci ko yamana ni nakaptiru no kaso walla naskade ni titu mangan na yamana ni na skype ngoreksyon no ay koreksyon na sokatiru walla nana aya ipkuwan tanusi na ububud yung mo to kaya pakatiru na ububud niya naman na ububud ka niya pagisuisu niya so mana ilmu wallah katiru wallah bunyang niya pagisuisu so mga ayat wallah nakabud malilipat dano kabud na kalilipatan niya no napikita naman tanong nagyang kaya katiru wallah ti wallah qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum tiruang kaya Muhammad basu wallah gusto mga ayatin na gusto mga rasulin na dinu di pagisiwisu di ka nupo katewa na sa ngotap tiru katiru wallah pa ma di ka nurung ano di ka nurung benih di pagi susuman sumana la ta'taziru di ka nurung di pamito ating wallah di ka nurung di pamito kagi amya di ka nurung di magistihza qad kafartum kasabdar ating wallah amya kapir kanu sabab sa ngotwa dinu di ka pagisiwisu napaninta ko Allah agi yung kaya katiru enak nabunyan nabuha pagi suisu pamakubunyan katatanudi kamay na bunyan na mana na katatanudi dini di mapagi suisu so mana na katiru Allah nasa benar amin sugatu nagi yung kaya katiru Allah kad kafartum ba'da imanikum sa benar amin kafir kanu ko no paratiyan niya tigu Allah subhanahu wa ta'ala so giyong kutuba atik tan wagi yung kaya mana na kirk sa giyong kana record
na kepakaya din yang kata tanu dan so mana ni na din yang di teru so padud nak na deleg na suara lagi yang kaya teman. Balasan wala ang utwa bangsa tanu watai si Abu Asif sa kaya pakaryagan ni sagyang koto katiro wala ayadin ini nakalian tiar jumayan ko basa tanu maranaw na so ini tafsiri Saadi sang koto katiro wala miyado sa suratul Hujurat alimaguro ayamanan yan na so mga tao mga ori panaw Allah kapada naman sagyang koto namro ko na iman diskanian gudo la sa pagabatan sa giyang uta kaya para tenan ko namaro ko na iman na api ando dumatatago sa giyang kaya pila walangangan o di na pili-kiri kebanang kaya dunia kasi ipanmatatago ko sa bangan na alungan nagusasad pa na alungan si matatago sa giyang kaya pagabagatan naguwe mananin na pagutaraan daksin apaksin at tigo mga lokos ay mananin na malagi dumaputi ataw may tamataw, mapuri ingirong sa lami ingirong. Biglas yan ang mga tao, mapadala mo ng kaiyan, namaro ko na iman na da, makabata nun. Na iman na tatapod na kababaling apagaringa. Sabaw sa iyong uta, inaliwala lafdaam sa iyong uta, kaya giraw na innamal mu'minuna ikhwa. Nabalasan nun Allah sa madakalamap ya. Ayat man natunog siya, kuwan, pakaisa, anto na ilay niyo ko kinip mubahalaan o Ibn Hajar ko mulhid na kapakayas magandang kami ni Abu Asif. Bismillahirrahmanirrahim. Giyong uto akirik sa giyong uto Abu record na miyaloy niya na adna inip mubahalaw Ibn Hajar mulhid. Wait na sisagyong uto kaya alu yan nun na den yan manai wantun ono niptir una mulhid. Pakaragan tanu da gyung kaya mulhid na gyung uta tingin na ba'dul malahida na gyuta malahida na jama'u to mulhid. Sawaron yan na mulhid aya katimbla mana mulhid na tawa din yan paparatian su Allah. Udi na din yan paparatian su alungan na more. Sobrang sa kafir. Isa ipmaniran na alma ilu anil haq. Amana niya na talikudan yan so benar. Mi'aloy Ibn Hajar at tigin nagyang kanan mulhid na pusar na nan li kharijin anid din sikutaw amya kaliw si ikwagama. Nagyuto amana mimubahala siran Agus Ibn Hajar na miya kadudulan udina kaya subran sudulan na miyang indilgan naging utang. Wi naging kutuwa kirksi sa giyong kutuwa record na dan yan na mana niya na mana iya giyong kutuwa mana mulhid dan yan tarjuma sa aya ilena kanun na teluas sabab pari mga guro teluas sabab pada niya nung kap manay paganayron na din yang katawan wantunon niptiru na mana mulhid wi na mau tanong to kaya malay gradu ko no ikadua asabab na sabab kuya mana niya na gimuta tigtan wa diskannya nama na kapapaligutan na kepakaya piang alilipatan yan sumaana agi yung kutwa mulhid na danyan niya maana niya na matarjuma kepakagyutim yung lawla ikatlo asabab ada niya nung kap mana na piagma yan subenar andi mana inu tanup tiru piagma yan subenar na ayah sabab kaya pagma niyang kumaan agi yung kutwa mulhid na sabab ko upama ka katukawan pumakinig agyong kutwa maana agyong kutwa mulhid na kepakaya sing kasiran saya mana niyan na beswe mana niyan na pupuran niya gitu niyan na mubahala na nadima ka kuang agyong kutwa ini mulhid ini mubahala beswe mana niyan na Ibnu Hajar na mulhid ay mana niyan na miya patutun miya patutun sumur ka wala na gumiya patutun na ki katanaw no mubahala kamulhid na sabab ay mana na upama ko pimana yan no to na supuma kin ga pura puma kin na kitagu sa ginawa niya na ay mana niya na inubusto miya sugat ako ang agi ayu to na pure na ay mana niya na miya patutun so ay mana niya na murka na kepakaya gitu ya mana niya na sabab pada niya no kapmanay dan yan tarjuma
Kaya ini kawan yan to, na mana piagma yan so, benar. Na upama ko mana yan na giuti, upama ko giuti korek, upama kabaya korek na piagma yan so benar. Na ino suama na sumiyakan guna, inuda kaliwa lagi sa giyang kutwa, mga rayagan tanu ay mana yan na piyakarayag tanu sa giyang kutwa kito ay mana nakapmubahala na upama ko damato no taw na sebenar kami ni sabab sa giyong kutwa kaya pagmaan yan ro na si idemiyek na sa giyong kutwa ay mana na bepian taon na ipukunian asarama susupag yan na ipmubahalan yan na naipkuwan akan na ubang misugat agiyong kaya katir wallah tigwallah innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas minal kitab fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Mataan na susiran to apiag mairan sungani na ini turun nami apa deku mga rayagan mga bayinat wal huda nagugiyong utwa turu min ba'di ma bayyanahu lin-nas qur'ano kaya pakarayagan miron si kumataw si mga manusia apa disi ko na kitab ulaika yal'anuhumullah na siranuto na kemuk an siranu Allah yal'anuhumullah kaya murkaan siran wallah wa yal'anuhumul la'inun nagukiya murkaan siran upumamurka gitu sumanga tawa pupugmaaniran subenar saya bu sabab na bay aginawairan an makapusinu tagi yung kutwa yamanan yan na mga follower yan an siranu na yamanan yan na makapupadeketen na amana ipremigini dinian ketar juma gi yung kutakwa agi isumang busu sabagina sarkap pengadeg sa bahasa Arab na yamanan yan na ukid katanya na bapang Quran. Pale hadis. Bapale hadis. Na gitu. Upama kubenian na yamanan yan, na napiag magiyong kutwa maana, na sabab yan na para kawanian sa ubeban kata usa sangkaan supakanag sa giyong kutwa buwis rekordin, na ipikuwanak no bumi sugat agiyong kaya katir wallah. Pakanud na kan sa ngaya tumanok. Balasan wala ngaya watayo bangsa niwa si Magister Abu Asif sa kaya pakarayagan yung sagiyang kuto mama amiyaki mubahala si Eko Ibn Hajar. Are ustadu. Way. Ada mana tutula sa kataw mulhid mabubuhay. Way. Bubuhay miyaw lawla mulhid para suppu makinag. Nana para matanto sa ginawa mga tawag yung kaya mulhid na titudum sa kwan. Pamana kapapatutan sa murka wallah. Sa katawa mulhid ang aranian na si Jin Bro, di na Jin Bro. At tigin na ipimaninta kan suwalla agusurasul yan. Gusurasul. Na didin ang anim buwa maulaula akan na marata. Inunta tigin na bilakas. Amanan yan na surang. Amanan na pakapiyabid na tigin su betadakan. Na ini pamaninta yan suwalla agusurasul si Koragun a October 11, 2017. October 11, 2017. Na miyatay sa kanya si Eko October 16, 2017. Yun ya pito-pito yun. Pito-pito gawin na miya sugat murka ay mana na kaya murkaan wallah. Mulahi duto ay mana niyan na ay dinapiyang na sunjwa Allah ay mana na knabubun mo ba la ay mana na swallay piyang rarian na tigin ako. Dinikliran niya sa ako. Na mulahi duto ay mana na dini ay guta dini paparat yan swallah uswalang na more. Nana miya nagtanong ko to dalag no suwar ang aya bangsa ni watayo si Abu Asif sa kaya pakarayagan niya sang kuto mama mulhid amiyaki mubahala si Eko Ibn Hajar ikalimus kanyan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamanan niya na sabab ko katataguyan si Eko marayag aribat na miya kadudulan kaya peki mubahala niya si Eko Ibn Hajar mga guru na nakana ubamatag miya suwat muraka ka ayama anaw lalag na miyangin dalaga ng utama masiko suludulan. Agumiyalip ni Magister Abu Asif ang utama mulhid ayad na tiyawagin amubahala na sukad na naguso Rasul sallallahu alaihi wasallam na miya kapito-pito gawin na inibalingin sa baya miyaribun ayama na niyan na miyatay ang utama minilabang sabab sa giyang kutaka titud na kaong kiran yan si Eko Allah subhanahu wa ta'ala gususugian na so nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makasaba pro na panapakay sa mga guru na tiyan man na iya so mga musadek na dak mubahalan mo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino benar kata si Abu Haytham na pamamagin ng Bismillahirrahmanirrahim. Seko kipaginuntulan tano ko
ditanu di mipuntag na isad na mapena na pagdudan tanu nang utua dinya nun dikatero seko tero tanu amia tero yan ay kaya pa kita ng utakatero yan natigyan dinya na di pilalis atigyan na opama kasuma kasusupakar ka sa tindig na dinian sasabutan subutad budak kugelbuk na dikepakai apangararan sa mubahala dikepakai apangararan amubahala dinan isabab asur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kasapula gutloragun sa Makkah na dedin masuk Allah syahidun ang takituran sa dedin masuk Allah subhanahu wa ta'ala ubanian pangrala amubahala sa mga musyrik ka kurang mga sabut kurang ko ni mga sabut sa mga musyrik na ayan yan piangral amubahala na sa mga Yahudi ag sa mga Kristiyan kakage sasabut niran so Allah katirunan siran sa kitab ginan isabab amya tidin atigin manay katuren ya tidin adia kan diteron adia ko makip mubahala sa pagkalaklaka mama emang niyan na miyangaloy pensakat ngaran miyaloy sa ngaran apkalaklak ko si kokyan ga ko si na giyang uta ka basa nga upama ko si bumiya nag udi na si tanu bubkeneg si ko Normal kaledi. may to gradu na ditanu pumamantag Sabute. nakagi tetaron malay gradu na aya pa na ata khasusian udi na aya kurso niyan na tafsir na tidun yan din mabuti ag yung utwa tafsir Ibn Kathir sa yung utwa katiru Allah ami aloy mismo sa Quran ang utwa tigu Allah qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda hatta idha ra'aw ma yu'aduna imma al-'adhaba wa imma as-sa'ata fasaya'lamuna man huwa sharrun makana wa ad'afu junda. Ini tafsir Ibn Kathir. Teruang kahai Muhammad sagiang kanan mga musyrik aya takapiranun na siran na si sirang ko benar na skano na si kano ko ribat gitu itaka po nagyong tama musyrika teruang kakiran man kana fi dhalalati sa tao amatatagusiko untol ay siko ribat kadedeg sa tao amatatagusiko kadedeg pamana sakami udinas kano na sama tatagun sa kadedeg falyamdud lahu rahmanu madda na layatanun wala makalimuon so betadian udina ay isa ini tafsir saya mga mufassir dataru mujahid natina falyamdud lahu rahmanu madda falyada'hu Allah fi tughyanihi pasagden wallahu taala sagiang kutwa kata taguin sang kutwa kanderwa kaudina kadedegen pabayanun wallah hatta idza ra'aw ma yu'adun sa taman sa amay kamay layran so ididian dikiran udina ibubagay kiran kapasadan immal azaba udiba siksa kisugat kiran yusibuhu wa imma sa'ata baghtatan ta'tihi udina subangkit pandakaw makatalinguma sagyang kutataw amat taw kadedag fasaya'lamuna hina idhin man huwa sharru makana wa adhafu junda na sabnar aketukuan niran din sang kutwa kaumang kutama masa antaw nun ketukuan niran o antaw nun matatagu seko marata kambubtaden nagu antaw nun malubay panariga belana nagyang kutwa diteron o mga musyrik sirang ko ni matatagusi kung mapiabtad giyang kanan tiyuntol tano aya at tafsir Ibn Kathir na Peter mismo Ibn Kathir si ko kitabian tafsirul Qur'anil Azim so Ibn Kathir naskanian so Abul Fida Ismail bin Umar bin Kathir al-Qurashi al-Basri thumma Damashqi aya kaya patay niyan na si ko ika pito gatos agu pito pulo agupat ko hijri giyang kanan na kitab na Tahqiq Sami bin Muhammad Salama ayam yang nasrun nagyadar Taiba ikadua nan ataba ikadua mataba ngalan na kitab tafsirul Qur'anil Azim simialoy sagyang ko tauba pagndudi yang kaya kwan mibupan tagtano akirik sangay voice record uban yan pagndudi
nasi matatagu si ku volume ay kalima safha ika 250 agwelo. Tigu Ibn Kathir wa hadhihi mubahalatun lil musyrikin alladhina yaz'umuna annahum ala hudan fi ma hum fi. Yang kaya tiga Ibn Kathir ang kaya aya akataru wallah na mubahala ini si iko mga musyrik. Mana ni na tiaw di benar uban yang siran dia tawaga. Di benar uban yang siran dia tawaga mubahala. Sanguta tigi na pia dinya mendipangunan so misiragakan sa tigi na din masugu wallah subhanahu wa ta'ala. Sama no tu na giu tu agi atir na boya ginawa. Allahu alam. Kepakai beti atas adi pemati pia. Gitu isaw. Oh, isaw no to. Jahl. Jahl. Yang kaya wa hadhihi mubahalatun lil musyrikin alladhina yaz'umuna annahum ala hudan fi ma hum fi. Mubahala ini si kuma musyrik tigu Ibn Kathir susiran to ayat kapiranon na mataan asiran na si isiran mata tagu si ko turuan ko kata tagu ang kiran abtad. Naginan kataru Allah siugu Allah so rasulian sa makip mubahala si kuma musyrik kumasa ayadiran diteron udina ayadin atakapiran sisiran ko untol naso panolon Rasul sallallahu alaihi wasallam na beribat na dibnar bagian kanan ng mga tao yang utama musyrik si sa Makkah na ubasiran di pemanabut mga lagi du mga wata di pemanabut kasiran na mga ahlul fasaha wal balagha mga pipiasiran basa seko lugha arabia mga basairan na mga dadal mabasa seko ba lugha arabia kay Kada mga si Arab. ino to igira miyan giran sa Quran biya tuntol kiran sa Quran na ay diran ni matero na tigiran aknad na yubaya katirwa manusia pamana pupa kapala tiasiran sa kanad na yubay ni syiar katitub na ya piaga masa katiro kagiging utakap sebutairan naptero na di pemanabut mga Buddha kaya mata na di sebutin niran sukat sampai kiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayadiran katerima ako panulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang utwa israrun alal batil iyong utwa katototo kairan aginawairan udina kapapadektiran seko ribat gitu isaw pa ini tetap usairan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umani pakaw mga Arab mga pupun sa liwa Makkah na dapat mga sulud sa Makkah na alaw niran atiran sulgan sa Makkah na pananggila inyo uba naman nagyo seko Muhammad akatero udina ay pipikir niran ro na penanggilaan niran uba kiran matuntol o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga ayat o Quran kagi katawan niran asibutan niran na keturusiran seko panolon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang ko takya mbesa inian sa marata sang kutua pagari tano atigin pekelakla ka mama na api penaki ayam ipu pantak ke na da lawan yang ada ruaka kami maki simbepen lagi dupa mau Firaun ami yaki simbe ini pananaw gina tigina ana rabbukumul a'la sakni kadna niu amapuro nana anto na ipitero Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutua kaya suguan yan ko Musa gusto pagari niya na su Harun sa kadulo na iran si ko Firaun qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha teruan yu kiran teruan yu atibullah tigiyang ko Musa gusto Harun teruan yu si ko Firaun sa katero amalinan kakalo-kalo na makatunud o di na malak ay mana niyan na matantong niyan sa ginaw niyan aribatagi yung kutwa betadiyan Pedili kami ni sabab sa giyang kutwa kaya potolo nit na naino ka itaros tanwaya banda ini gidni polimpusan ang koto mga pakaisya sa sateman ke luisaya pakaisya pagkaragan nga mga bangsa tano mga watay wa mga ulama una pa nang koto mabubuloy last pakaisya siya mga guru na mayroon ka ang saging uta voice record miyalo niyan salaka ko ini pamanan niyo ko la ilaha illallah
Na dia kan di miyakiran magnetum ng video na did may mabtira ko la ilaha illallah ba na pimana sa salak. Oh ay. Na nagyang kaya la ilaha illallah. Na upama ka timbula so maana niyan na sunso kayap maanayron o mga ulama. Tinimbuliran so maana la ilaha illallah na natiran man ay la ma'budun bihaqqin illallah. Da suwatan da simbaan na benar enon tabuso Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mana niya na matatagunan ko tuwa ithbat agungutan nafi. So makapatag si ko mga fadailang kaya la ilaha illallah na mga papasangi kapangusiat lagi mga pagaritan ng mga mubaligin, mga guru. Nakmati ang tanong kaya kitab bituan sa Tambihul Mu'minil Awa bi fadaili la ilaha illallah. Rakiyag ini Ahmad bin Yusuf bin Muhammad Al-Ahdad. Na inaloy niya sa yung mga fadail la ilaha illallah ang uta 40 ay inaloy niya na fadailu la ilaha illallah arak sa mga hadith yan. Napad siya mialoy niyan ko mga hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiyan man ay tiyo Nabi sallallahu haram ala an-nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajhullah. Mata-mata naswalla na kiaram yan si kunaraka. So tao amiyat teru yan so la ilaha illallah. Sa aya kaya teruan yanon na arap-arap yanuto kukasu atu Allah. Ay manan na tolos ikhlas kaya teruan yan si ko la ilaha illallah. Manapanak si ko piyaga nakanakan o puso yan. Lasad sa tao at teruan yan so la ilaha illallah. Aman na panakopya na kanakano po so yan, maana ikhlas si ko Allah subhanahu wa ta'ala na keraman sa kanyan Allah si ko naraka. Pada pernah may yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiyan na syafaati liman syahida an la ilaha illallah mukhlisan ila akhir al-hadith. So syafaat na tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam na bagi inutaw pikumpa belian yan. Pisaksian yan amataan ada Tuhan inun tabuso Allah subhanahu wa ta'ala ikhlas sa kanyan. Piangin benar o puso iyan so pitero dilayan. Naguayaman na niyan na piangin benar o dilayan so matatanto si ko puso iyan. Na miya patuton alaihi wasallam. Mga guru na giyang kaya lasta pa kay sisaya na tiyan man na iya mialoy niyan so katero Nabi sallallahu at tiyan man na iya mailay niyo ang mga tawanan na panang dilain niyo. Pamamakin ng tanong kaya bangsa tanong si Dr. Abu Sajida. Bismillahirrahmanirrahim. Giyang ko takatiruan yanun sa fahdharuhum pananggila ini yusiran nasaba pari Ustad Abu Asif sa aya kay ilenian rakitano Agustus sala kaurun amisus surang ayan sa tindig si sagyang kaya masalatul mubahala ino pagkaudin sa unaano ang tawa akasaurian na aya kay ilen yang kiran sulang-ulang wano makasusupak ko tindigin na ahlul bida mga didig na isaw to dito ba na napupagi pananggilaan yan sumakasusupak kung sabab sa an pagkatanto as kaniyang bui matatagus isagiyang kutuon. O di nas kaniyang bui tao ko ahlus sunnati wal jamaah. Na natantuan na malakaribatan ilanganan apanulun agutindig. Giyang kutuwa, batian tanong giyang kutuwa katiru Aisha. Apitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuri ka giyang kutuwa katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugid na antaw ito ang tapagipon ng gilaan nakatesiran. Pitiru Aisha. Ito mapipigil sa mga pahdaru. Uway. Nabaka dia misura nga kasatindig so salaka orang na tiga panang gila ini. Kaya mialo sa hadith. La, nabaginan. Pitero Aisha radhiyallahu anha qalat tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-ayah. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. بتروى عائشة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا رأيت
idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha min faulaika alladhina sammahumullah aw sammallahu fahdharuhum. Al-Bukhari. Yang kutua Peter mialo ya ko Bukhari. Peter Aisha radhiyallahu anha Peter ya nabiyati au Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa suratu Ali Imran yang huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat taman sagi yang kutua kapusan ya. Tigiem pemana Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa idza ra'aita alladhin amay tigiem amay len kasusiran uto pegunutan irana si sagiang kutu ayah mga mutasabih si Quran na sirano to tigin so Peter wallahu subhanahu wa ta'ala pananggil ini giyang kutu ayah na adna isyaraun so mga ayat si Quran na nakisman paganero na muhkamat dua kaklasi muhkamat agi ito so kitab Aya katuru Imam Al-Baydawi si sagiang kutua kitab na tigin manaya ay asluhu al-kitab yuraddu ilaiha ipagendu rakanian giyang si sagiang kutua kitab so salah kaurun gitu sa mga mutasyabihat amay kakeud na giyang kutu ada amay kambetunan sa hukuman na giyang kutua mga mutasyabihat si Quran na pakandudun si isagiang kutua kitab aya maana na giutos sa mga ayat si isa Quran mapapanto o din na tumata na agi yung kutua pa amumuradan nun wallah subhanahu wa ta'ala oy makarareg giyang kutua mga mutasyabihat na giutos sa mga ayat kababaram panganun sutaw sabab sa dito matanago di marayag agiyang kutua maana niyan sa iko manusia na aya amay ka sa mga tao kenabiran pupaguno ti agiyang kutua fitnah kenabasiran di melulubas sa fitnah na naamay kang betunan benturan niran to sa mga hukuman na pupagendu disiran si sagiang kutua kitab gianan isifatiran na siran to amay giyang kutua mga to aya pupamanundug niran na giyang kutua mga mutasyabihat si Quran ka antapiran sa giyang kutua kapked na giyang kutua samuk na siran to ipitur wallah fahdharuhum pananggil ini siran ibitur Rasul biaki pananggil anu Rasulullah sallallahu alaihi kana bagi yung kutua surang aka sa tindig miyang bidak anu sele si saging ya mas'alatul mubahala nabi yang kiring kau nagi yang kutua hadis na tika pananggil ini siran kakatya so deli Tadi kemarin si kateroan di mana? so diun delilan na ayang pendelilan giang kaya restada kaya lo yang mga tawa pupamanundug nira na giang kaya mutasyabihat si Quran buat sana so mga Yahudi kadua misi paton si ko mga taw aya agama iran na Islam na so mga khawarij isa amya panutul isa niya mala pupagungkir no mga sahaba so mga as-salafus salih so Umar ibn al-Khattab radiyallahu an miya kaw muna mama ay ngaran niya na sudu mutasyabihat niya nang uto mga mutasyabihat si Quran Amini talinguman yan si Umar bin Al-Khattab. Nato ini kini pundag nun Umar bin Al-Khattab. Kinuha niya nagiyong kutuwa mga mutasyabihat at titimu-timu niya no pamasang yan masatan naman to na isusurat yan. Tetek noten yan. Na ini pamupuk yan si isagiyong kutulo niya na taman sa miyatiru agiyong ang utama matigin na kiyaso ko din ng aluminio sulang no mga mutasyabihat. Sagiyong kutuwa kapugong kira o mga sahaba. Akin ilang yung kutua mga tao ay pumanundug nila nagiyang kutua mga mutasyabihat si Quran ka simbu nagiyang kutua fitna si ko ka dulun-dulun na ano mga muslim na ayat tinudan san na kana bahagia bis ayat pinanggilan ayat kawan ayat pinanggilan na tao yuta hadarun ayat pinanggilan na tao na kutua tao ay dinya ninggil bakan ay dinya ditir na kuduna kutua fitna oway kebarangan sate ayat di mangilubas sa kipustian isaw to sipatiran apu pemangilubas sa pakipustian na kababarampangan na pematunan yan sa hukuman ka pagkababayaan yan ang kutua di ka pangasiku sakub mga tao si isa gaya pa mga kuwan na siku mga derpas siku mga Facebook jadi na giutap tiruli na dinya paareg dinian paareg di paganud si sagi ang kutua mga kita bay aginaw na salaw ni niya tanya makata pikir niya na tinutapit na ulinan pagada kalipano isaw to isaw na naikalimutan o Allah subhanahu wa ta'ala
naguna na unang tanong niyan si isagiang kuto ati tuwa untol ayamala nagiang kanan akirik si isagiang kanan a voice record yakan duda kan nagiang kaya dalag no suara si isagiang kaya pagaritano Ustad Abu Dida. Balasan wala si Dr. Abu Sajida sa kaya pakaraganin sa gyung utwa hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam at yun to lang ko takir ko voice record adan yan pakatana so pakaanta pa sa gyung utwa hadith. Tanto masagugud nagu maliwanag kaya pa managatano ko dalagno suara niyan. Makasaba pro na ipalatan ang kaya programa microphone sa gyung kaya watayo bangsa ni si Magister Abu Asif. Bismillahirrahmanirrahim. Aya beluin tano siya kapusan sa ngaya kuantano na mangandeuan. Paninta ko wala gyang nakir sa gyang na bus record na sabut niya na nagupamake degnya niya. Nagukumo sa ndeuan. Aya pagupagani pagusya tanoron na panamana marinian imabeluis kanian aya ipinulun niyan suagama na maadnun so sarig agus ka paginuntulan. Kagiging kaya kapkiletan sa giyong kutwa kaya sabutakan sa ngutayamanan yan na bus record yan na miyada unso sarig agus ka paginuntulan. Kada niya paginuntulan ng suyamanan yan na nipapantag yan. Doon miyada un giyong kutwa sarig. Kaaluin yan suyamanan yan na tindi gumisi sabela na kapag ito. Butian yan sa? Dirantin. Papamukug niyan. So, ikadua na, beluis kanian, abahis atitu. Ay giraad na miya nagyan na amanan yan na surang ayan. Miya nagyan sa surang ayan. Doon makayon sa pamikiran na pamakin ganyan piya. Orian yan nandun kumakita ba mga andeng. Nauli niya ketong kumakita ba mga andeng, nagubundun kuma muasira mga kitab. Kagi si mata noron nagutatik tano kagi na di pitira na ribet cuma na ini buku kita ba kwan na dudun. Beberapa ang siku. Ikatlo ipagusiat tanoron na panagunta man yun, panamarin yan, ay pakusar yan ng mga basa, ng mga pipya. Mga pipya. Basa. Taman sa kagaganyan. Naimanan yan na, yuti usaran yan. Sidney ko lang uno dahi, na panamanamaran, kusar basa na, subasa mapya. Kada nagyong ito, mga lain ito, mga dupang. Mga salakawa basa, Kelak. Na panguan no to ay pugusan tan no so mga basa mga pipya sabab kuyaman na so di manulun na isas kaniya na perawatan si kuyaman na di na pagilian sa mutraw madaklataw. Naso kuay galabag ako katero. Ikapat ay pagusiat tanurun na kakasinian udi na pakaituan niya so katita subiyan. Kagiyong kutuwa katita subiyan, giyong karana katita subiyan. Na ayap kitula diyan, o di ayap kirisultan yan na mimbulwis kanya na mama rajul mutanakid. Mama ayamanan yan na surang-surang ay katero. Sa lagid na giyong utwa kaya pag-usay tano, asupitiro yung kumiyaw na masusupak yung busi ayamanan yan na pagkawan. Surang o ayamanan na pagkawan yan. So ayamanan yan na mama ayamanan yan na rajul mutanakid. A resulta ito agiyong kutuwa kabubeluin yan na bisubra agiyong kutuwa katita subiyan. Misubra lagi mo to katita subiyan ka ayaw buwa pipikir na yan kaniyang benar. May resulta niya nun na taman si kurikot okay na kita. Ilaman na rin ustad karina sa emayan kanyan na tanah kudang utakwan. Kena ketanu kisang pera ketanu wadi mana nanu sa mubahala. Ugaid na ayaw nagtanu nasasaratan yan. Sa tingin na madang nga ako bid. Yati na ipuan na ginang bahala na dito man gubasan yan miyagi mo. Niati din na di tanu di kenek tanu adi mah wana debu mela ni mo bahala niya. Na yung kiswaswan na ngayon mga sabagi. Sira ni di mo Sira ni di mo bahala.
Naskanya na debu amya kawan. Di bumi ke pemubah lah ngeno to. Na deun ma patut cukup mubah lah. Lagi Ustaz di ma berbaya makin jidal. Oi. Pasukan jidal nagina ni paganay anak adan si ego kapto karega benar. Inu tanu pitero di bu mana di bu make pemubah lah kaya karina sa di video deun ma patut cukup kapubah lah na di mike pitero yang sangat na rekordian. Adinya kemubayan so kaniskas. Andiskas. Na naman ay kapakap mubahala nga may kada maad so kaniskas. Agyuti amananya na kakid no ay na mubahala maad na ngutwa. Pero yan, sino niyan nang utara pa poste sa Sarpa. Na di kesana na sarpa. Kau sina na nasanaan so mga kitab. Oh, ay, sino daw sulit. Mas mada ko so kitab buging na poste. Nasanaan na no. Sanaan so Quran. Oh, pamako wah, baru apa gemina tanu paman lagi utak kata taguin ro. Nah, di bu pengelebakan. Nah sekarang muna upama ko sina yang mga post na sanaan. Nakagi kan di na kepakaya di na kepakaya begini beli yang ka ay mana niya nakari na nga. Sanga na ako. Makato terus kalubay. Makato terus kalubay nga. So gyuti kadu pa kapata wasiat tanuro na kakasinga nga ya kabubeliwing ka kasusubra o katita subra. Kaandi kakasingaw na insyaallah na keda suba sa mga rata na insyaallah napakadi mga nuwalla so panulun ka. Oh. So panuluntan okay pinuluntan ko agama na insyaallah na hindi ka dayan na insyaallah na pakadi mga nuwalla. So saya mi bubuti isa diyan ka agiyan kaya ama nakap kunugani kami. Pakadun na mirkano so salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.